Hmm. Sumayong gabi sa tanan, mga igsoon mo dahil Kristo. Amen. Nagsatang ng mahal sa ngalan ni Jesus, labaw sa tanan. So salamat no mga igsoon karong takna aron sa gabi yun, kung sa diin. Kamo kita nagkahiusa karon aron sa pagpatringhong sa pulong sa Dios. So actually mga igsoon, kini atong panagkahiusa karon, isa ni siya ka ginatawag nato na anda nato. Ikan pa sa sinugdan, kung aduna may mga buluhaton, so dili gid mawala ng ginatawag nga sharing o vigil, no? So ang uban matingala nganong naga-vigil ta, no? So ang ilang pa siya po naay namatay, no? So kung atong isipon mga igsoon, ang pag-vigil ba ang ginatawag? Patay na ba di ay ang atong ginatawag mag-vigil, no? So sa ato adri karon mga igsoon, diri sa espiritu sa kamatuoran nga gitudlo sa atong Ginoong Kristo pinaagi sa pulo. So kining takna karon sa kagabihion, kining atong gibuhat karon mga igsoon, mao kini ang nasulat diri sa Mateo 24:42, no? Nga kamo kita karon nga nagtukaw. Di ba? Sugo sa Dios nga managtukaw kita kay wala kita masayod kung unsang taknaa, unsang orasa, unsang adlaw moabot ang atong Dios. Diba? So mao na siya mga igsoon nga kini atong gibuhat. Isa ni siya kapag tukaw, no? Usa ni siya kapag tukaw isip kita nagahinumdum kita sa kanunay sa atong Ginoong Kristo. No? Dili ingon nga sa adlaw lang sa Domingo kita nga tawag nga magsimba sa Dios, magpasalamat sa Dios, mangayo og pasaylo. Sa tanan nga panahon mga igsoon, paningkamutan nato nga kita makapasalamat sa Dios. Kaya nga naman, ang Dios sa adlaw nga tanan oras-oras, minuto-minuto nagahatag nato og milagro. So, ang tao lang dili lang maka-appreciate, no? Kaya nga naman, ang iyang una-una diri raman sa kalibutan. Mao bitaw na gisulti pinagi sa pulo, no? Diri sa Kolosas nga itumong ninyo ang inyong una-una ngadto sa mga butang nga naa sa taas ug dili sa mga butang diri sa yuta. Amen. So mao na siya ang gitudlo nato, ginapahinumdom kanunay nato pinagi sa pulong. Aron nga kita dili kita mahimo nga mawili, no? Diri sa ginatawag nga kalibutan. Kay kung atong hunahunahon mga igsoon, kung atong hunahuna diri lang karon sa mga butang diri sa kalibutan, no? Ug dili nato i-focus ngadto sa mga butang nga nasa langit, sa mga buluhaton nga gisugo sa Dios. Kawang, no? Pag-abot sa panahon mga igsoon, wala kitay balos nga makuha sa Dios. Amen. No? Kaya naman, ang atong gipanikamutan, kini mga butangan niya diri sa yuta, no? Nga atong makita, nga kung atong huna-hunaon mga igsoon kini, ang tanan lumalabay lamang. Amen. Apan kining mga butang nga gisugo sa Dios nga ipabuhat nato mga igsoon, kini ato kini nga madala pag-abot sa ginatawag nga katapusan, no? Nga sa diya nga kamo kita mawala man diri sa kalibutan karon. Mao ni siya ang atong bahin. Mao ni siya ang atong madala ngadto sa ikaduhang kinabuhi kung kita mga tubang na diha sa ukmanan ni Kristo. Pero kini mga butang karon nga atong ginapanikamutan diri sa yuta mga igsoon, kini tanan pag-abot sa panahon pagatunawon, no? Wala kitay madala sa atong paghawa diri sa kalibutan mga igsoon. Amen. Atong hinumduman nga kita nahiadto nahiabot diri karon sa kalibutan, wala kitay nadala, di ba? Sa diha nga kita panganak gikan sa bakan sa atong ginikanan, kita hubo nagkadugo kita, wala kitay dala, no? Maumon sa kung kita muhawa na diri sa kalibutan mga igsoon, wala kitay madala, Amen. no? Wala kitay madala nga mga butang, pero adunay madala nato, no? Unsa man ang atong madala? Ang atong mga buhat sa buhit na diri sa kalibutan. Amen. Diba?
Mao kana ang madala nato mga igsoon. Mao na nga panikamutan naton mga igsoon nga mintras buhi pa ta diri sa kalibutan. No? Mapakita naton atubangan sa Dios ang mga buhat nga iyang gikahimutan, no? Kay sumala pa diri sa pulong. Atong basahon ni siya ang nasulat diri sa 2 Timoteo. Sumala pa diri sa 2 Timoteo 2:15, no? So isa ni siya kapag padasig mga igsoon nga mga pulong, no? Isa ni siya kapag dasig aron nga kamo kita mainganyo gayud nga magbuhat niini mga butang, no? Iyang giingon dire, paningkamuti pag-ayo ang pagpakita sa imong kaugalingon sa atubangan sa Dios, ingon nga iyang nahimutan. Usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw. Nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. So mao kini mga igsoon ang gisulti sa pulong sa Dios. Diha nato sa matagusa nga karon niya pa diri sa kalibutan. Mintras buhi pa ta diri sa kalibutan mga igsoon, paningkamutan nato nga mapakita nato atubangan sa Dios, no? Ang atong kaugalingon ingon nga iyang nahimutan. So unsa ang angay natong buhaton niini? Aron nga mapakita nato ang atong kaugalingon atubangan sa Dios ingon nga iyang nahimutan. Ubuhat patag dautan. No? So sigurado gayon nga sa diha nga kita magpadayon sa mga buhat nga dili niya gikahimutan, wala niya gikahimutan, magpadayon kita sa mga tinuyo nga pagpakasala. Kini gipakita ang imong nato atubangan sa Dios ingon nga wala niya nahimutan kung mao kini atong buhaton. Pero kung mobuhat ag maayo ngadto sa atong isig ka tawo, nagbantay kita sa sugo sa Dios o gituman nato ni siya, gipakita nato ang atong kaugalingon atubangan sa Dios ingon nga iyang nahimutan. Usa ta ka magtatrabaho nga wala nagakaulaw o nagawali sa kamatuoran. So mao ni siya ang kumaga gikahimutan sa Dios nga kita bisan na lang sa atong pagkinabuhi diri sa kalibutan mubuhat ag maayo, no? Ipakita nato. Ipakita nato ingon nga usa ka magtatrabaho nga gikahimutan sa Dios. Maula na siya mga igsoon nga bantayan nato, no? Bantayan nato ang atong mga mansika o galingon, no? Nga dili kita sumala pa sa gibasa sa atong igsoon sa Colosas 3 ganiha nga papuy-on nato ang ginatawag nga Espiritu Santo, no? Diri sa atong kasing-kasing, no? Isalikuan nato ang mga buhat nga dili gayud ang ayan alang sa mga gibalaan sa Dios. Di ba? Una to kitang tanan nga nagasimpa diri sa espiritu ug sa kamatuoran. Gipasaylo sa Dios sa diha ang kita naginulsol sa atong mga sala. Gilimpyuhan kita alang sa ginatawag gitubos kita alang sa pagkamatarong, no? Gibubuan ta sa balang espiritu. Unya muhigap na putag pugaw, no? So dili na gid ang ayan. Kaya naman Hebreo 10:26. Sa diha nga matapos nato atong basahon ang pulong sa Dios. Hebreo 10:26 ingon pa niya. Kun kita magapadayon sa tinuyo nga pagpakasala, tapos nato madawat ang kahibalo sa kamatuoran, wala na'y nahibilin pangahalan inihaw tungod sa sala. No? Klaro ang gisulti pinagi sa pulong. Nga kung kita nagapadayon pa sa ginatawag nga tinuyo nga pagpakasala, tapos nato madawat ang kahibalo sa kamatuoran, wala na'y halan inihaw pa ano sa sala. Buot pasabot mga igsoon. Sa diha nga kita gipasaylo na sa Dios tungod sa atong mga sala nga nabuhat, unya mupadayon pagyapon kita sa pagbuhat sa tinuyo o pagpakasala, wala na'y halad inihaw pa ano sa sala.
So unsay buot pasabot ini nga wala nay halad inihaw paano sa sala. Kay sa unang panahon mga igsoon, sa diha nga ang tao makasala, no? Mangita na sila og gitawag nga matambok nga karniro og baka. Og mao kana ang ihalad nila sa Dios. Og ang sala nila nga nabuhat maduha, mawala. Apan diri karon sa panahon ni Ginoong Kristo mga igsoon, mao ni siya ang iyang gisulti. Nga tapos na to masayran ang ginatawag nga matapos na to makahibalo kita sa madawat og nakahibalo sa kamatuoran, no? Unya magpadayon pa kita sa tinuyo nga pagpakasala, wala na nahibilid pangahalad inihaw. Kaya nga naman dili na kini karon makuha ang atong sala pinaagi og halad inihaw pa alang sa sala. Wala na. Buot pasabot sa direct nga istorya mga igsoon, kung mubuhat na sa tinuyo nga pagpakasala karon, automatic na siya, sala na gina siya atubangan sa Ginoo, o dili na gina siya mawala pa, pinaagi pa sa ginatawag ng mga halad-halad pa. Sala na gyud. So mo na siyang bantayan nato mga igsoon. Karon, pag abot sa panahon, kining gibuhat nato diri karon sa kalibutan, atubangon man nato na siya. 2 Corintos 5:10, isa kag isa sa tuwa, mga tubang sa hukmanan ni Kristo. Diba? Mga tubang sa hukmanan ni Kristo. Usa pa yung giingon diri sa pinadayag. Ang pinadayag 22:12. Ingon pa niya. Tanawa, moabot ako sa dili madugay nga magadala sa akong ipamalos. Sa pagbayad ngadto sa matag usa sumala sa iyang binuhatan. Diba? So mao kini siya ang iyang gisulti mga igsoon nga sa diha nga maabot na ang panahon, no? Nga siya nisaad na nga tan-awa. Moabot ako sa dili madugay nga magadala sa akong ipamalos. Mag-abot ang atong Ginoo nga magadala sa iyang ipamalos. Sa pagbayad ngadto sa matag usa sumala sa iyang binuhatan. Diba? Subot pasabot mga igsoon kung unsa ang atong binuhatan dili sa kalibutan, maupo na ang ibalos atong Ginoo. Kung maayo ang imo nga binuhatan, so it means buot pasabot maayo pod ang ipamalos sa Dios diha nato. Kay ang ingon pa niya Mateo 12:36. Sultihan ko kamo nga sa adlaw sa hukom ang mga tawo magahatag kunyag husay bahin sa matag pulong nga walay pulos nga ilang ginalito. Kung unsa ang atong gibuhat diri sa kalibutan mga igsoon, kung unsa man ang mga pulong nga atong ginalitok diri karon sa mintras buhi pa ta mga igsoon, mao kana ang atong atubangan sa Dios, no? Hatagan nato naghusay, no? Ingon pa niya, dugang. Kay pinaagi sa imong mga pulong paga matarungon ikaw. O pinaagi sa imong mga pulong pagahukman ka sa silot. Di ba? Subot pasabot. Kung unsa ang imong ginabuhat, maupo na ang ikahukom diha nimo. Kung nagbuhat ka dili matarong diri sa kalibutan karon mga igsoon, sa pag-abot sa hukom sa Dios, ang atong mabaton nga hukom dili pod matarong, no? Pero kung matarong ang atong ginabuhat diri sa kalibutan mga igsoon, so ang hukom sa Dios nato matarong pod, no? Di ba? So man siya nga panikamutan nato mga igsoon. Mao lang gini siya ako masulti mga igsoon. Kinahanglan mintras buhi pa ta diri karon sa kalibutan. Tinguhaon nato ni siya ang nasulat sa Roma, no? Kining Roma 12:9. Nga kinahanglan magmainiton kamo diha sa espiritu kita, no? Unsa yang gisulti pinagi sa pulong mao kini. Kinahanglan walay pagminaot ang gugma. Dumti ninyo ang dautan. Gumakos kamo sa maayo. Paghigugmaay kamo ang usa sa usa.
sa gugma nga inigsuon. Pagpalabuanay kamo sa pagtahod ang usa sa usa. Ayaw kamo pagpakulang sa kasibot. Hinunua, magmainiton kamo diha sa espiritu. Alagaran ninyo ang Ginoo. Pagkalipay kamo diha sa inyong paglaom. Pagpailog kamo sa panahon sa kagulanan. Lumahutay kamo sa pag-ampo. Umamot kamo alang sa mga kinahanglanon sa mga balaan. Batasana ninyo ang pagkama-abi-abi. So mao kini ang angay naton nga kumbaga i-implement sa atong kaugalingon mga igsoon mitras buhi mata diri sa kalibutan. Kay kini mao kini ang ginatawag nga halad nga makapahimuot atubangan sa Dios. No? Halad. Ang pagbuhat natong maayo diri karon sa kalibutan mga igsoon labi na gyud sa atong mga kaigsuonan o dili lang sa atong mga kaigsuonan kundi sa tanang tawo. No? Mao kanay usang kahalad, no? Nga gikahimutan sa Dios. Dili lang ingon nga halad sa atong kaugalingon, no? Kundi damo ang klase, daghan nga klase nga halad nga kumbaga pwede natong buhaton. No, kasagara man gud nga halad nga atong nasayran para sini maghalad ng pagkaon na. Pero dili maor lang kana mga igsoon ang ginatawag nga halad nga makapahimuot atubangan sa Ginoo. Ang pagbuhat nato matarong, ang pagbuhat nato maayo diha sa usa ug usa, no? Sa mga kaigsuonan mga igsoon, isa na siya nga halad nga nakapahimuot atubangan sa Dios. Labi na ning atong gibuhat karon mga igsoon, no? Nasahid ko. Nga kini atong gibuhat karon. Sumala pa diri sa Hebreo, no? 10:24 atong basahon. Isa ni siya kapanagtigom mga igsuon nga para ang isa kag isa sa tuwa madasig pinaagi sa pulong sa Dios. Ingon pa niya dire. Hebreo 10 sugdo nato diri sa 23 hangtod sa 25. Sa walay pag-ukon-ukon pangusgan ta pagkupot ang paglaom sa atong tinuhuan. Diba? So, nindot kayo ng mga pulong. Sa walay pag-ukon-ukon kuno pangusgan ta, no? Sa pagkupot, no? Ang itawag nga paglaom sa atong tinuhuan. Ay kasaligan siya nga misaad kanato. Og unsa ba yang iyon? Og mamalandong kita alang sa pagdinasigay sa usa-usa ngadto sa paghigugma o sa mga maayong binuhatan. Diba? Sa dili pagbiya sa atong panagtigom. So kini mao kini atong gibuhat karon mga igsoon, no? Kita nagkatigom, no? Nagkatigom kita karong gabi una, no? Aron sa pagdinasigay sa usa-usa, no? Ingon sa ginabuhat sa pipila hinunua sa pagdasig sa usa ug usa ug ilabi na gayon sa makita ninyo nga ang adlaw sa hukom nagkahiduol na. So kinahanglan gayon mga igsuon nga kanunay natong buhaton unta kini ginatawag nga panagtigom, no? Ilabi na gayon nga atong nahibaluan nga ang adlaw sa hukom sa Dios nagkahiduol na. Diba? Wala na mga igsuon nga para sa tuwa, no? Baga daw happy na ta tungod kay kita nakahibalo kita kung unsa ang gipahimangno sa Dios diha sa matagusan nato. Pero pinakasakit mga igsoon kining mga tao karon nga wala nasayod, no? Kining tao karon nga wala nagpakabana sa mensahe sa pulong sa Dios. Unsaon naman lang pag-abot sa panahon. Kaya ang isa sa tuwa, sumala pa diri sa Mateo 24:30. Wala man gyud may nasayod sa adlaw sa ginatawag nga kung kano sa balik ang atong Ginoong Kristo. Uktak na, di ba? Mateo 24:36. Walay nasayod nato bisan usa mga igsoon gawas sa anak lamang nga si Ginoong Kristo. Mao na nga sakit lang isipon, no? Maluoy ta sa mga tao nga wala magpakabana
sa mensahe sa pulong sa Dios ug ang ilang gikabisihan karon kining diri sa kalibutan, no? Paano na ang pag-abot sa panahon nga kung karon halimbawa karon nga adlaw nga ni o gabi mao na di ay ang ginatawag nga gitagal sa na panahon nga gisulti sa atong Ginoo sa iyang pagbalik, di ba? Alaot mawitaw na ang pulong nagsulti, alaot ang kalibutan, no? Una nga bulahan lang yun mo kitang tanan mga igsoon karon nga nagbantay sini nga mga pulong og nagbuhat dinhi og nagtuman. Kaya naman pag-abot sa panahon mga igsoon dili ta pasagdan sa atong Ginoo. Mao na nga paningkamutan nato nga katong wala pa masayod mintras buhi pa ta diri sa kalibutan atong paningkamutan nga mapaabot ni siya ang mensahe sa Dios. Mawali na to ang nasulat diri sa buhat, no? Buhat 2:38 nga kinahanglan agdahon na to ang mga tao nga maghinulsol na nga magpabautismo pinaagi sa ngalan ni Ginoong Kristo alang sa kapasayloan sa ilang mga sala natong mga tao, no? Mao naman na ang gisugo sa Dios nga ang tao kinahanglan maghinulsol sa ilang mga sala. So paano po na sila makahinulsol kung dili nila madunggan ni siya ang mensahe ang gisulti sa atong Ginoo, no? Mao na nga maningkamot ta mga igsoon nga mapaabot naton ang buhi nga mensahe nga pulong sa Ginoo. Kay nganuman Ezekiel 3:18 labi na gyud sa atong mga kabanay sa atong pamilya sa diha nga dili na to mapaabot ni siya ang pulong sa Dios, ang mensahe nga pulong sa Dios unya namatay na siya. Kita ang panilangan ni anak pag-abot sa panahon. Nasayod naman ta, di ba? Nasayod naman ta sa kamatuoran sa pulong sa Dios. Nasayod naman ta kung sang gisugo sa Ginoo. Nganong dili man nato ipaabot, no? Maliban na lang yun sa tao nga sa diha nga siya nakadungog na sa buhi o mensahe nga pulong sa Dios. Apan nagpagahi ra gyapon sa iyang kasing-kasing. So wala tay mahimo ni anak, no? Kay bisan nga si Ginoong Kristo nakahimo man sa pagpagahi sa kasing-kasing paraon. Una nga ang Dios lang yun ang magbuot mga igsoon. Ang importante kamo kita karon nagatuman lang sa gisugo sa atong Ginoong Kristo. Mauna na siya ay pinaka-importante mga igsoon. Nagatuman kita sa gisugo sa atong Ginoong Kristo nga subay sa iyang balaod, subay sa pulong sa Dios. Walay kulang, wala sobra, kundi kung unsa ang gisulti sa Ginoo, mauna po na atong buhaton. Dili na to punan, no? Pinadayag, mahulog ta diha. Muna nga, padayon lang ta mga igsoon. Kini sharing naman gini siya mga igsoon. Isip kuha na ni siya reminders lang sa tuwa ni siya. Aron nga makahinamdom kita. Kay nasayod ko nga kitang tanan dili man gyud perfect diri sa kalibutan. Kay kitang tanan makasala man gyud diri sa kalibutan, no? Makasala ta. Sumala bitaw diha sa Roma, di ba? Kung iya Roma 3:10. Wala sang matarong diri nga tawo sa kalibutan. Di ba? Bisan isa. Wala. Pero adunay tawo nga pagamatarungon sa Dios. Amen. So kamo kita karon mga igsoon. Wala ba tagip pakamatarong sa Dios? O sa unang panahon sa diha nga kita wala pa magpakaila sa atong gisimba. Wala pa kita magpakaila diri sa espiritu sa maturan. Nabilong kita sa ginatawag nga dili kita matarong. No? Apan sa diha nga kita nituo na naginulsol na o nagpabautismo na pinaagi sa ngalan ni Ginoong Kristo, kita gimatarong na sa Dios. Amen. Unya kay kita gimatarong na sa Dios, ang ngayon pa ba nga mubuhat patag dili maayo? Ang ngayon pa ba nga mubuhat ta sa tinuyo nga mga pagpakasala? So bantayan gina naton mga igsoon, no? Kaya atong hunaon-hunaon kita mao ang gibuhat sa Dios
nga sumbanan sa mga tao nga naa diha sa gawas. Inay nga kita mao ang mudala nila diri paingon sa ginatawag nga kahayag sa pagkamatarong. Basig mahimo na nga kita na noon ang ilang nadala. No? So muna siya atong bantayan. Imbis nga kita ang mukabig nila pinaagi sa puno sa Dios, kita na noon ang nakabig sa kalibutan. So daghan ang tabo na anak mga igsoon. Unang bantayanan, no? Magbantay kita mga igsoon. Kay isa na siya ka bitig sa yawa. No? Ang yawa ra ba maayo siya mubulatik. Kung sa tong imong kahinaan diha na siya mosulod, no? Gamay lang natong sikyat, sigurado panas, no? Ang itawag nato nga nabuhat nga maayo. Labi na gini siya sa mga tao nga naa sa gawas. Makabuhat tag 99 ka mga maayo nga buhat. Unya masipya ta. Isa lang mabuhat nato nga sala. Atong 99 na to nga nabuhat ra pa. May kalimtan na yun to. Unya tong isa nga nabuhat nato nga sala. Mo toy balik-balikon pud mi mahinumduman. Tinuod na. No? Una nga sa atong kaugalingon bantayanan gid. Hinumduman lang nato kanunay mga igsoon katong gibasa nato ganiha. Katong nasulat sa 2 Timoteo 2:15. Nya ipakita gid nato sa atubangan sa Dios ang atong kaugalingon. Ingon nga iyang nahimutan. Mahimutan ta sa Ginoo kung atong mga buhat diri sa kalibutan maayo lang. No? Maayo ta makisama sa atong mga kaigsuonan. Bisan unsa pa na, bisan kinsa pa na siya. Bisan asa pa na siya nabilong ng mga ginatawag nga sekta. No? Amen. Wala ta makisama sila. Ngano man? Parehas naman ta nagatuo sa Dios ang atong gipahimatuon kamatuoran. No? Ang nalahi naman ang pangalan sa ilang papel. No? Amen. Kinahanglan ang pagpailog ng anato mga igsoon. Pailog yun. Pailog. Dili ba nato na siya mabuhay? Naaman ka ang gugma. Nagdala na ta sa gugma. Kanong dili man ni siya nato buhaton? Wala siya. Ang Episo mga igsoon mao ni siya ang isulti. Atong basahon. Episo 4:26. Ay 72, ingon pa niya. Hukasan ninyo ang inyong daang pagkatao, nga dala pa sa inyong karaang panagawi. Sa kinabuhi o nga nadunot pinaagi sa mga malimbungong pagpangibo. Og magpabag-o kamo diha sa espiritu sa inyong mga sanabutan. No? Og isulob ninyo ang bag-ong pagkatawo nga sa tinuod nga pagkamatarong o pagkabalaan gibuhat sama sa dagway sa Dios. Tungod niini hukasa gikan kaninyo ang kabakakan o ang tinuod kinahanglan maoy isulti ninyo. Amen. Nga matag-usa ngadto sa iyang silingan. Kay kita mga bahin man sa usa ug usa, ingon pa niya. Pagkasuko kamo apan, ayaw kamo pagpakasala sa inyong pagkasuko. Ayaw pagpasalupi sa adlaw ang inyong kasuko. Amen. O ayaw ninyo hatagig higayon ang yawa. Sumauna ni siya. Dili na to hatagan o higayon ang yawa nga makasulod, no? Dili sa tuwa. Ang kawatan kinahanglan dili na magpangawat. Kung dili magbudlay hinuon siya. Nga magbuhat sa mga maayong butang pinaagi sa iyang mga kamot. Aron may ikahatag siya ngadto sa mga nagakinahanglan. Ingon pa niya sa 29. Kinahanglan walay sulting mahilas nga magagula gikan sa inyong baba. Ingon pa. Kung dili kanang mga maayo lamang nga mga kundi kanang mga maayo lamang nga makapalig-on og angay sa higayon
aron makahatag kitag kaayuhan ngadto sa mga nagapatalingho. Og ayaw ninyo pagsakita ang Espiritu Santo sa Dios. Ni kinsa gikatimbrihan kamo alang sa adlaw sa pagtubos, isalikuay ninyo ang tanang kayugot, og kapungot, og kasuko, og mga sikahay, og pagtampalas, lakip ang tanang pagpanghimaraot. Magmapuanguron kamo ang usa ngadto sa usa, mga malulot og kasing-kasing, nga magpinasayloay kamo ang usa sa usa, maingon nga kamo gipasaylo sa Dios tungod kang Kristo. Amen. So mao kini siya nga mga buhat, mga igsoon ng atong bantayan, no? Kay kini ra ba mahitabo gyud ni siya, mga igsoon, no? Mahitabo na gyud, di ba? Mao ni siya ang dapat naton nga bantayan, mga igsoon, nga likayan naton ni siya, no? Aron nga ang aton nga kaugalingon makita sa Dios nga limpyo, no? Mapakita nato ang atong kaugalingon atubangan sa Dios nga iyang natnangapan. Diba? Kung dili kaya nimo ni siya nga mga butang, mga igsoon, layo ta sa sala. Di ba? Kinahanglan ang pagpugong sa kaugalingon mao ipaharion nato diri sa atong kasing-kasing, mga igsoon. Ang pagpugong sa kaugalingon uban na sila sa gugma. Amen. Di ba? Kay kung wala kay pagpugong sa kaugalingon, dili na to ma-apply ang itawag nga gugma. Di ba? Kung may gugma man ka, pero wala pud ka sa pagpugong sa kaugalingon, useless gyapon ang ginatawag nimo nga ginaingon nga naa ang gugma nimo nato. So ang importante mao ni siya kining dalawa atong huktan ni siya. Ang pagpugong sa kaugalingon aron nga ang gugma nga atong ginapanghimatuod, atong ginadala, ato kini nga ma-apply, no? So, mao na siya, mga igsoon, dalaygon ang Dios sa ngalan ni Ginoong Hesus ni takda sa kagabi. So, manghinaot ko, mga igsoon, nga magmainiton ta diha sa kanunay sa Espiritu, no? Maingon nga ang Espiritu Santo nakig-uban nato sa matag usa, mao'y nagamando ug nagasugo nato, mga igsoon, no? So, palakpakan nato ang Dios, no? So, mayong gabi sa atong tanan, labi na gid sa atong langitong Amahan sa ngalan ni Hesus ug atong ibalik sa atong igsoon ug mayong gabi nato, mga igsoon.